Welcome sa atong live session karon nga gabi sa akong mga amigo kag mga amiga sa mga nagatan-aw man kag magpalamanti sa sining akong live session sa nga gabi. Ako usa ka mong kantahan. Magunsa na lang ako kon mawala na ikaw, maayo pa nga matapos na lang ang tanan. Tuohi nga ikaw dagayo ang gidamgo ngalaot kong pala dunggana kining to'y mawang nagatuka tapusan na ang pagpaantos ning kabuo. Nga ikaw akong panggao kanimo yata ko ang imaya tuki nga ikaw akong panggaon makiguban ko kanimo sa lugnanan nga ikaw dagayo ang gidamgo igalaot kong kala dunggana kining timbawang nagatukaw tapusan na ang pagpaantos ning kabuo. Nga ikaw akong panggao kanimo yata ko ang imaya nga ikaw akong panggaon makiguban ko kanimo hangtod sa lugngana. Okay mga kaigsuunan ko, Luzon, Visayas kag Mindanao, to upload sa akong mga kaigsunan PVMA Missioners sa akong mga amigo kag mga amiga sa mga gabi. Yari naman kita sa atong live session kag aton pagaisgutan ang bahin sa mga message o mga pagtudlo o mga kabutihan nga gitudlo sa atong kapunungan sa Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated. Agipundar atong Divine Master Ruben Eder Reclusignor bulan ug tuig Oktubre 19, 1965. Ano bala ang PBMA Incorporated? Sa pagkakaroon, madamo ang aton mga kaigsuunan nga may mga pagtatanong labi natong aton mga kaigsuunan nga mga kabataan pa sa subong nga tiempo. Nakita nila ang mga ginahimo sa PVMA. May mga pamangkot sila kung ano ang purpose sa atong asosasyon. Gani, kinahanglan naton
may mga basihan kita kaugalingon kitang baylos sa atong asosasyon nga atong huptan para mapaintindi kag mapasabot naton sa aton mga kaigsunan, labi na diri sa social media nga madamo ang mga dili members PBB ang nagpamati. Kag kita nga mga misyonarya nga ari sa social media, hindi naton may balaan ang nagapalamati kung sino nga mga katauhan ang nagapamati sa tong istorya. Ang importante, nagadulong kita sang mga kaayuhan pinaagi sa atong mga pag-explicar diri sa social media. Kaya may mga kaigsunan kita nga sa gisiling ko na may mga pamangkot kung ano ang PBMA. Ang PBMA sa gyapon isa ka association nga ang pangalan Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated. Kung ano man ang nakasulat dira sa atong association, mao kana ang iyang mga pamatasan, mao kana ang iyang mga rule, mao kana ang iyang mga mission, vision nga ginahimo sa mga misyonarya, membros PBMA. Galing atong diri gipasabot karon kay may mga ara kita mga kaigsunan nga nagapamangkot. Kay atong panila may ara nga laing asosasyon nga nagdala gihapon ang gisampit o ang ilahang girespeto. Mao si Divine Master Ruben Edereclo Sr., si Master Ruben Beeclo Jr. Sabat ko naman, tanaw lang ninyo ang tuod-tuod nga PBMA. Nagahalin na rehistro sa 6 Oktubre 1965. Mao kanay gihalinan sa mga lain-laing mga grupo karon nga nagdalaman sila sa pangalan PBMA. Wala may laing naglibog sa atong asosasyon kundili ang mga membro man lamang nga hindi nakasubaybay sa atong asosasyon. Mga membro nga nag-angkon sila nga sila PBB. Pero wala po sila kasabot kung unsa ang ilang pagka-PBB. Kini ang isa sang mga implementar naton kag paibalo sa social media ang kamatuoran kag ang paghatod sa mga maayo nga mga mensahe dira sa aton mga kaigsunan. Kay ang atong gihubad o gilantaw diri ang pangalan sa PBMA, Philippine, letter P. Benevolent, letter B. Ang benevolent nakasulat dira kung ano ang ara sa rule and regulation and bylaws sa PBMA. Mausab ang mga nakasaad dira sa gitawag benevolent. Missionaries. Sa pangalan nga missionaries gidala tungod nga may ara kita mga tinutuyo kung ano man nga gitawag kita og missionaries.
Ang missionaries may dako siya nga kahulugan sa atong asosasyon. Diri sa atong asosasyon, ang missionaries nagasunod, nagatudlo sa mga maayo nga mga buhat, naga-implementar, kag nagabulig sa tong mga masakiton at sumala sa mga pagtudlo og mga doktrina nga gibilin sa atong Ginoong Dios Jesucristo nga sang diri pa siya sa kalibutan didto dapit sa Middle East. Ano makaingon man ko nga diri sa kalibutan, unya didto sa Middle East. Kay nakasayod naman kita nga ang kalibutan, halapad ang kalibutan. Lain-lain ang mga kanasuran, labi na sa panahon ni Jesus Christ, wala pa ang Pilipinas. Adto pa sa idalom, sa tubi, wala pa kini siya mulutaw ang Pilipinas. Gani, isa siya sa nakasaad sa aton Philippine. Nakasaad ang benevolent. Ano ang benevolent? Lantawan ninyo o sisa sa Webster Dictionary o kung sa diin man ayan ng mga dictionary. Missionaries nagmission. Kung ano ang imo mission, siyang missionary sa PBB, amo na siya ang nakasaad sa Yasugo. Ano ang Yasugo? Ano ang mission? Kag bulig sa mga taong nagtuo sa Diyos. At itong mga tao nga nagtuo nga may Diyos ang kalibutan. At itong mga tao nga nagatuo nga may gahom ang Diyos. Kag paagi sa isa ka misyonaryo, naga-implementar kag nagabulig sa may mga sakit kung paano sila tudluan nga mag-ayo sila sa ilang mga balatian. Amo ina ang sugo sa isa ka missionaries nga gintawag sa PBB. Diin man kini nagabis. Nagabis ini sa pangalan sa grupo sa atong Ginoong Diyos Kristo. Sino man si Ginoong Kristo? Si Ginoong Kristo magtutudlo. Ang iya mga tinudluan, si Juan, si Lucas, si Pedro, si San Mateo, si Judas, si Magdalena, si sino-sino pa to mga apostoles, ang gintudluan. Hasta nga nagkuyanap, nga nagdaghana ang mga tao ng isa na kasyudad sang Galilea, ang nagatuo sa kay Jesus nga magtutudlo didto sa Middle East sa unang panahon. Karon diri sa Pilipinas, amo ina siya ang lantaw usab sa isa ka asosasyon. Ang asosasyon ang magtutudlo si Divine Master ginsundan si Divine Master Reben Directly Jr. ginsundan ni Master Reben Beclo Jr. Sila mga magtutudlo sa asosasyon sa PBMA. Ang asosasyon PBMA nagapakig-angay kag nagaupod sa mga programa
sang aton gobyerno. Bisan sinuman ang nagahupot sa rinda sa aton barangay, sa aton syudad, sa aton probinsya, sa aton nasyon, o presidente ka, kung anuman ang mga programa sang aton gobyerno, ang PBMA, isa lamang ka nagasunod, kag nagaugyon sa mga rule and regulation sa aton pamatakaran sa aton gobyerno. Amo ini ang explicar ko sa mga sa social media, sa aton mga bisita adlaw-adlaw, nga may mga pagpangusyoso, mga pagpamangkot kung ano ang PBMA. Siyempre, sulod sa 47 anyos ng kakatuigan, nga ako nagserbisyo, nangin member, nagserbisyo sa asosasyon, nagserbisyo sa akong mga kaigsunan mga Pilipino, ning atong nasud nga Pilipinas. May gamay na akong kahibalo kung paano na konsabton ang ilang mga pangutana o ang ilang pagtatanong sa asosasyon. Halimbawa, ang pamangkot mo ini, sino man ang may gahum, ang anak kung ang ama, ang buot ti silingon, sino kuno ang mas gamhanan, ang ama kung ang anak, si Ruben Eclio Sr. kung si Divine Master Ruben Buray Eclio Jr. Kay hambal pa nila, lahi gyud to sang una ang amahan. Kay may mga milagro nga gipakita. Manang hambal sa aton mga kaigsunan. Lahi gyud kuno si Divine Master sang sakay Master Ben Beckley Jr. Ang sabat ko naman, okay, sakto na. Lahi ang amahan, lahi usab ang anak. Kaya ang amahan, tagpundar lamang sa asosasyon sa PBMA Incorporated. Ang anak, igo lamang nagpadayon sa misyon sa iyang amahan. Ang anak, si Master Ruben Beckley Jr., igo lamang nagsunod sa mga gibilin o gisugo sa iyang amahan, sa pagpadayon, sa pagtudlo sa mga tao nga nagbag-o sa ilang pagkatao. Kay kung ikaw ka misyonaryo o membro sa asosasyon, gibag-o nimo ang imong pagkatao. Paano nimo gibag-o ang imong pagkatao? Sumunod ka sa batas ng asosasyon, batas ng gobyerno, o batas sa Diyos. Ano nga batas sa asosasyon? Kag ano man ang batas sa gobyerno? Kag ano man ang batas sa Diyos? Ang batas sa asosasyon, gipabiyaan sa imo ang pagpanigarilyo, ang pag-inom, ang pagpanugal.
amo ina siya ang gipakuha sa imo. Hambal pa naman. Ako halimbawa, Brad, magmembro ko ng PBMA. Kay way man ko kapanigarilyo, way man ko inom, way man ko panahor. Kinahanglan pa ba ako magmembro sa PBMA? Ang sabat ko naman, pagusto ka. Kung sa imo pagtuo, kaya mo magbago sa sarili mong desisyon o kaugalingon mong pagbago sa imong kaugalingon. Kung nagkinahanglan kag PBMA, ang PBMA, mudugang lamang kung ikaw buutan, kunya magpamimbir ka ng PBMA, gidugangan lang sa PBMA ang imong pagkabuutan. Kay buutan ka naman nga daan, wala ka may mga bisyo, pues, padayon sa imong pagmatarong, bisag hindi ka membro sa PBMA. Kay ang PBMA ang gipangita adtong mga tao nga nagbuhat og mga dautan. Kay matud pa sa tong Ginoong Jesucristo, nagkari ako sa kalibutan, hindi para sa mga tarong, kundi para sa mga dautan. Sa aton pa, kung ikaw dautan, nagbago ka, kinahanglan mo ang PBMA, nagbago ka. Gihimo nimong taytayan, gihimo nimong gabayan, gihimo nimo nga sa imong pagkamatarong may gibasihan ka nga legal nga mapakita nimo nga ikaw matarong kay ang PBMA may pangalan nga missionary. Ang pangalan mo nga missionary, ang imo diploma nga ikaw ka matarong, nga dili man ka kay matud pa niya, hindi naman kinahanglan nga magmembro sa sang PBMA, kay matarong naman siya. Kung ikaw nagmatarong nga wala ka sa PBMA, padayon sa imong pagkamatarong, kay wala man giingon nga hindi ka maluwas kung dili ka membro sa PBMA. Kay gani, bisan pamanggani kung ikaw membro sa PBMA, matud pa nila ang maesplikar ko unsa man nga kaluwasan ang mahatag kanimo sa PBMA. Kay ang ato pirming giistorya para kita maluwas. Bisan pamanggani daluntang pangalan ni Kristo, kay kuno kumutuo kita kay Kristo, kita maluwas. Di ba? Pero ang PBMA wala magpasalig. Membro ka sa PBMA kay para ka maluwas. Ang gipasalig sa PBMA sa imo pag magbago ka, bilang isa ka kamisyonaryo, sundon mo ang balaod, mga matarong gitudlo, kay amo ina ang makahatag sa aton sa kaluwasan. Ang mahatag sa aton nga kaluwasan, ang mahatag sa aton nga paglaom, nga kita mangin maayo, ang pagtuman sa balaod sa PBMA, balaod sa gobyerno, ug balaod sa Dios. Dira nga parte kita maluwas. Nganong maluwas man kita? Kay madipinsahan ta ang atong kaugalingon sa mga kalainan.
Kay giistudyohan naton kung paano magtadlong ang atong kaugalingon. Amo lamang ina siya ang mahatag sang PBMA sa aton. Wala dira giingon nga pag membro ka sa PBMA, magbag-o ka kay maluwas ka. Ay, dili makapasalig ang PBMA nga luwason ka sa unsang klaseng kaluwasan. Kung masiling kita abi nga luwason ang imong kalag. Bisan pamanggani si Kristo kung imong tan-awon naghatag og kaluwasan sa tao, gitubos ang ilang kasalanan. Amo lamang ang nahatag ng kaluwasan. Pero ingon nga patong nga matay nga mga abusadong mga tao, mga naghimo og mga dautan, wala may klaro kung ba nadawat nila at tuwa sila sa impyerno. Naluwas ba ang mga matarong? Wala may mga espiritu nagbalik nga nakapamatuod, naluwas ang ilang kalag. Sino nga kalag ang sino ang espiritu nga napatay nga makapamatuod nga siya luwas? Wala. Pero ang PBMA wala magsiling nga maluwas ka, kundi luwason kita sa mga problema katulad sang mga bisyo gipawala sa aton. Kay gani maghisgot kita, nagtaas ang mga ari na ta sa mga critical karon, taas ang mga balaklon, taas ang atong gasolina, magsigit ag singgit-singgit, nagsigi kita og panaghoy kay mahal ang gasolina. Pero kung imo sa lantawon ang atong bisyo, bisag mahal ang tanan, dili gid mawala. Wala may nagsinggit-singgit diya nga mahal ang sigarilyo, mahal ang mga alak. Wala man may nagreklamo, no? Pero ang ato gireklamo kanang mahal ang balaklon, mahal ang gasolina. Kung imo lang tawon, ang himuon naton amo ang pagkontrol nga maluwas kita sa mga kalisdanan, biyaan ang mga bisyo. Matuto kita sa itong pangabuhi. Kay nakita na naton nga nagkalisod-lisod na ang kalibutan. Kay ang bisyo amo ang papigado sa tao. Amo ang naghatag sakit sa tao. Amo ang naghatag problema sa tao. Kaya ang una nimo nga problema, kung bisyoso ka, maglibog na imong ulo, wala na kay ipalit og sigarilyo. Kung lalong ka sa bisyo, maglibog imong ulo, wa na kay ipalit og ilimnon. Wala na ka magpalibog sa imong problema sa imong pamilya, kundi ang imong problemahan, ang imo na lamang bisyo. Kay di na matugunan ang imong bisyo, kay wala namang kaipalit. Unsa mahimuon nimo? Mangutang ka na lang, kag bahala na og makabayad ko og dili, basta matugunan lang ang imong bisyo. Di nagsakripisyo ta. Wala man kay labot sa gibuhat sa aton isig katawo, mag-unsa man siya mga kaigsuonan, no? Kining ato diri hisgot-hisgotan ni. Kay atong gitan-aw ang mga krisis kag sitwasyon sang kalibutan karon. Kay kun ikaw pobre, misamot kag yung ka pobre, basta may bisyo ka. Ngano man, mahal ang tanan. Di na kita makapa-eskwela sa itong mga kabataan. Untat na lang sa pag-eskwela.
kay dili na nato makupahan ang atong mga kinahanglan. Mao kini ang atong gisgutan karon mga igsuon nga unta wala man tay labot sa aton isig katawo. Wala man tay labot ug mag-unsa taning kalibutan. Pero ang aton diri tumong og tuyo amo ang pagpamata, pag-realize kun bala ang atong kaugalingon naghatag ba og problema kining mga bisyo sa aton. Mao kini ang gitudlo sa PBMA. Basta membro ka lang. Basta membro ka, misyonaryo ka, sundo nimo ang balaod para magaganhagan ang aton mga problema. Makatabang kapag ampo. Matabangan natog ampo ang kalibutan. Kaya nga naman, way laing dunggon sa Diyos ang nag-ampo nga matarong. Mga kaigsoon. Kay ang nagapamati sa aton sa sining kalibutan, duha ka klase nga immortal. God spirit, bad spirit. Kanang bad spirit, naminaw usab na sila. Kung naghimo kag dautan, sulsulon pag nila ang imong utok, aron mahimo pag yung kag dautan. Kay mao man ang imong gipangandoy, maghimo kag dautan. Siyempre, ang maupod sa imo, mga bad spirit. Pero kung gusto mong Holy Spirit, balaan nga mga espiritu, maghimo tag matarong. Mao kini mga igsuon, sige ingon, duha lang kadalan ang aton alagyan. Kung ikaw matarong, padayon sa imong pagmatarong. Kung ikaw magpakalain, padayon sa imong pagpakalain. Kanya-kanya kitag desisyon kung asa ta nga dalan mag-agi. Daghang salamat. Luzon, Visayas, kag Mindanao to abroad. Kining ako mga mensahe ug asa man paingon ang akong tingog. Kamo nang bahala magpaminaw ug magtan-aw sinin ako istorya sa liwat maayong gabi sa